Dahil po tayo. Good evening, good evening. We are here at Capitol Ground. Na, 80 rin ni sila tanan. Wa na ingon nga. Okay, din Oo, wa na ingon nga. ano, Ang item, 80 jud sila. kapuan pa pa. Paka-budget ba ta ba? Kay bao tag unsay kuan. Dito mo sa garong pili no kay 80 raman sila tanan. Sinta ra man jud tanan. I've tried not to let anyone in until now. I guess conversations never allow. And I've been feeling like I'm on some sort of merry-go-round. And I know, yeah, I know. Nanindot kami lo. Uy, natrabaho namin. I've tried not to let anyone in until now. Cinta lagi enggak kayak. Sagdilam na siya. Sagdilam na siya. Hello, good evening everyone. Ito na po. Wa. Live po tayo. Kutubong-bong man ate. Abna dang. Sana naman tuyok na puta. Si Maraman itong tuyok-tuyokan din eh. Minute pala house. Ara ka Cesar, tanah-tanah sa tas kan Cesar. Nah, diha. Kana lagi diha. Kana lagi ijang ukay-ukay. Kare kang ibits dire. Kare ka ibits, kare ka Cesar. Asa? Lahi ni. Oh, lahi ni. Ka Cesar ni ari. Ako Cesar ni. Kare permiro. Kini ni ko. Tut pud na day no. Tut lagi. Tut man ay ngana day. Oh. 500. Kana lagi dyan na. Backpack dyan ipangita day. Kamay nga backpack. Myla is watching. Hisorin is watching. Myla Hisorin is watching.
Hi. Pagpila? 450. Hindi mo mag-live doon. Kaya magmain ni. Tapo dayo. Saan gawa mga bag? Gani. Hoy, ginoo ko nitong mga ako. Mga bag dayo. Pila po nilang bag. It's 50. Sos. Mada, galing niya. Ito makabayad. Dugo magkatong kuan ni kalimot tao. Anak dia Amelia naruntag. 500 na daw. Ano na tapalit kay napalit ng tagabi. Unsa da? Snacks kami, magpukay kami. Ha? Si. Unsa ijang giablihan? Wow, uy. Ay, nag-selected, nag-select. Sa may ilang mga kuwan, Lisi ba? Dungan lang mo. Dang, nangita ko nos merian og kanang sinina pangkasal. Kay magpakasal lagi sila ng junior. Karon na nagya sila pa boy aton pagitaan. Ano mo makasalan? Wa pa lagi. Ah, nakasal na sila sa English. Mukatawa mo si Saday. Ikaw ba Saday, magpakasal lagi min junior. Mauwa mo kumingon junior. Mamaw ko na siya mingon. Nga nung mauwa man kayo mo ng bana. Kana pa yun pagkasal? Kana da. Kana kay nindot ka. Lagi kay kasal ko. Mana iso, jala ka mga tupadong inyo pa pinadoron ka. Dagang Junior, nagpalit ako pangkuan, pangkasal. Dara day agatong pang beach day, naunsa naman ka. Na day. Midle. Na day oh. Pang beach ba day na? Uy, lindot ni si Dabing, oh. Pangunsa man na? Pang beach na. Oh, lindot. Nindot kita day no. Ano pun watay pang beach mga ligo na puta. Sos na reset. Lapo isang bag, basig tag 200 na lang din sa bag. Basig tag 200 na din sa bag lang. O, dara de ah. Uy, gopa o. No. Katong black, dang lindot dang. Asa? Kare? Tumoy. Oo, kare. Lindot tigin ha. Sigon? Ang sa'y brand ano yun? Pidgey. Murag use na. Use na kaagad ay. Ang gopa o. Ano mo gunay uso? Tana. Ha? O ka na, nindot po niyo. Namin. Circle. Muta na lagi pila, tag 800 yun na. Pero ito. Kana.
Dakuha po na anak, Mil. Ruma, o di ba, agari, bahawakan, mapugos po. O, may nangusog ito karon. Kana, o? Nindot ba dyan, na? Kana, nindot mo si dyan. Oo, school pants. Ila ka ni? O, tana. Dong, pila man eh. Kanang brown na nindot na. Look, gari ng brown. 150 ra ko nunin. Ila? Pila daw? 150. Ah, beso. Mahal man. Mga po original eh. Puro mamuran nyo. Mga brand. Pili o, nindot rin o. Nindot tong brown meal. Kana ba? Ha? Kana ba? Kana ko sa ba mo po? Kana lagi. Kari kay mo bu mari. Taas mo ka dyan mo? Taas mo ka. Pero o dia. Oh, pwede. Ah, brown. Bada. Nindot ra ba ni, no? Kana kay hugos-hugos. 150 ra kuno na day. Nindot na day. Pero tinira. Day. Walang yo. 100. $120 na lang na day. Ang 120 na mo mga t-shirt, 180, 150 mo lang trouser. Yung ito man. Anong mahal man day? Yung arrival man na namo madam. Kay bago, bago pa. Wa pa mi 100 madam, yung arrival man. Wala man ka book enjoy na po. Nay ginaw ko. Patay di kay mi kapalit sa 150 na po na ba. Nindot ro kay nay Paris. Mirian tanawa dang kay